Maayong adlaw sa inyong tanan diha, ma'am, sir, mga busing sa kaumahan, mga amigo, amiga. Akong ipakita sa inyo karon ang pagtabon sa uling, no. Kitabunan man ako ni. Ako lang kay kulang lagi, wala lagi koy nagbideoan eh. Ako ra man isa. So humana man nigtabon atong miaging adlaw. Ko na lang ipakita sa inyo kay ugma maghapuan ako ani. O inaani ang pagtabon ani ninyo para inyog yung masabtan. Tanawan ninyo kay ang uban daghan kay nag-ingon kay basin daw nagmaabo, masunog. O ipakita po na ako ugma sa inyo ha ang paghabuan ning uling nga kahoy nga dili siya hago pero kwarta kaysa manghurnal kag adlaw-adlaw o unsa ba imong trabaho diha nga diri sa bukid. Mas nindot ni kay naa man tay mga gamit pang putol og kahoy. So gamitan po natog high-tech na mga klase sa trabaho nga dili kayo tahago og layo ra pud sa sakit sa pasmo sa kusog. O tanawan ninyo. O inaani ni siya. Inaani ni siya o pagtabon. Kaning nay sinumpayan yung grob maori tabuni og yuta. O kini. Yan siya ang kilid. So diri ra kutob ang bangag ani o. Diri ra kutob ang naay bangag ani. O. Tanawan niyo diha, ma'am, sir. O sa pagkakaroon no, mao na sad ako ipakita sa inyo. Daghang salamat, maayong hapon.